Kupilo nang le nini ke dokar lo sofa nang. Love reaction ni pidun plak pidun dera mat ko. Nalooy dang po nang nga. Damde na lang lang ipunang ete. Working. Yo. Lo nang ni foto lo Facebook lo nang geslan nang video ni ha. Kami dito mo si dorong i. Muni ke lang lu pung ting oi li. Ko hala. King pen Arjun ni mai ho. Kalang. Ha. Mondir hati. Nang ne. Bini pen ke nang Facebook masih use ri. La pen deactivate no de no na mat. Jini lo bo. Là hai cái TikTok tap cái TikTok lực cái việc của info ad lực No mata e chang kar da bang sung pa yok theng ko. Oh, hello. Malo hả? ang tu ni ke thì hom tidak hai acu acalan ni ke biar rank sih Dia ko na puga. Dia ko.